Teacher Wendy Gonzalez. Pwede pud ko ninyong tawagong Ma'am Wendy. Karong adlaw, tun-an ta ang usa sa mga letra sa Alpabetong Binisaya. Aduna ko ipakita kaninyo ng mga hulagway ug atong ilhon ang mga ngalan niini. Andam na ba mo? Sige, sugdan ta. Unsa kini nga hulagway? Sakto, avocado, avocado. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, apa, apa. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, adlaw, adlaw. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, atis, atis. Kini, unsa ni nga hulagway? Sakto, ato, ato. Ug karon atong balikan ang mga ngalan sa hulagway na atong natun-an. Avocado, apa, adlaw, ato, atis, usbon ako. Avocado, apa, adlaw, ato, atis. Karon sabay ta. Avocado, apa, adlaw, ato, atis. Sige ka muna lang. Tama. Unsa ang inyong nakita sa mga ngalan sa hulagway? Sakto! Kaya sila og sinugdanan letra. Kini ang letrang A. Nga adunay tingog nga A. Usbon ako, kini ang letrang A. Nga adunay tingog nga A. Uppercase, lowercase nga letrang A. Usbon ako, uppercase, lowercase nga letrang A. Nga adunay tingog nga A. Sama sa avocado, apa, adlaw, ato, atis. Karon manganta ta. Unsa ang tingog sa letrang A. Usbon ako. Unsa ang tingog sa letrang A. Sige, sabay ta. Unsa ang tingog sa letrang A. Karon ka muna lang. Unsa ang tingog sa letrang A. Karon nga naibaluanan nato ang ngalan sa letrang A ug ang tingog nga A, atong tan-awon ang pamaagi sa pagsulat niini. Ang uppercase nga letrang A adunay tulo ka lakang sa pagsulat niini. Atong timan-an nga sa pagsulat adunay tulo ka linya. Ang asol, pula, asol. Ang uppercase nga letrang A magsugod sa asol nga linya. Tan-awa ang odyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha, tulo. Akong usbon, usa, duha, tulo. Karon sabay ta. Usa, duha, tulo. Sige ka muna lang. Usa, duha, tulo. O karon atong isulat sa hangin. Andama ang inyong mga tudlo. Andam na ba mo? Usa, duha, tulo. Usbon ako. Usa, duha,
tulo. Karon sabay ta. Usa, duha, tulo. Sige ka muna lang. Usa, duha, tulo. Samtang ang lowercase nga letrang A adunay duha ka lakang sa pagsulat niini. Sa pagsulat sa lowercase nga letrang A, magsugod kita sa pula nga linya. Tan-awa ang udyong o arrow nga atong pagasubayon. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Karon sabay ta. Usa, duha. Sige ka muna lang. Usa, duha. Atong isulat sa hangin. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Sige, sabay ta. Usa, duha. Karon ka muna lang. Usa, duha. Ug karon atong isulat sa papel ang uppercase ug lowercase sa letrang A. Andama ang inyong pansulat ug papel. Magsugod na ta. Usa, duha, tulo. Usbon ako. Usa, duha, tulo. Sunod, isulat ang lowercase sa letrang A. Usa, duha. Usbon ako. Usa, duha. Aron mahanas, mahimo ka mo magbansay-bansay sa pagsulat sa letrang A sa inyong balay. Ug karon, kay nakabalo og nakailan na mo sa ngalan ug tingog sa letrang A ug sa pagsulat niini, aduna ko'y ipabuhat kaninyo. Tan-awa ang inyong palibot. Lingi sa inyong tuo, sa inyong wala, tan-aw sa inyong likod, ug sa inyong atubangan. Pangita ang mga butang nga ang ngalan nagsugod sa letrang A. Tagaan ta mo og 5 ka segundo para buhaton kini. Sige, magsugod ta. Usa, duha, tulo, upat, 5. Karon, isulti sa inyong ginikanan o kauban sa balay ang inyong tubag. Kung sakto ba nga nagsugod sa letrang A ang mga ngalan sa butang nga inyong nakitaan? Yehey! Nahuman na ta sa pagtuon sa letrang A. Hangtod sa sunod nga higayon, salamat!